Ikatulong suspek sa linog nga pagpatay sa 62 anyos nga magpapatigayon sa Dakban Talisay na sikop si Luan Mirondina sa report. Alauna karong hapon, gida sa mga sakop sa Badiang Police Station si Johnny Duarme ang gitumbok nga ikatulong sospek sa linuog nga pagpatay sa 62 anyos nga magpapatigayon nga si Victoria Lua. Si Johnny, kinsa lumad nga taga Badiang, mitahan sa mga sakop sa Badiang Police Station pasado alas 6 kagabi. Yung mga brothers ni Johnny, nisulti na kuha na siya, na Misurrender na. So ako gipa-follow up sa ako mga personnel dito sa station. And then ni-coordinate po sa mga ang barangay captain sa barangay Tigbaw, Badiang na willing na Misurrender kini si Johnny. So granted daw na Misurrender siya na kung naato ang mga pulis na iyang muragi kasaligan po niya. So pasalig mi nga katong pulisa mo mukuyog sa kapitan para madala na siya dito sa stasyon. Kasi prior to this, nakadak tayo ng maraming manhunt operation, mga pag-locate sa mga suspects. Siguro na-pressure din, and then with persuasion sa mga relatives na previously arrested, na-convince siya na yung mga pamilya niya na i-hold nila para i-turn over sa atin sa police station. Apan hugtanong gihimakak sa Suspetsado ang pasangil. Muari ko dire kay yahamon ko nung ako may pasangilan nito na. Wag ko labot na sa kay kapil sa gamay. Igoy kalibutan na. Inaam ko sa Badiang siya na sa trip. Pizza dosan siya ni uli sa mga sa Badiang. Sa miaging Domingo sa kadlawon, nasikop si J.R. Banilad, manghod ni Johnny, samtang sa pagkagabi niadtong adlawng Domingo, mitahan usab ang kinamanghuran nilang si Jeffrey. According sa mga kapatid, siya ang tinuturo. So tingnan natin mamaya. Gikomprontasi sa mga live-in partner sa iyang mga manghod si Johnny sa mga pasangil nga naglambigit nila ni JR ug Jeffrey. Oh, ano ba? Ay, yapis Jeffrey, kay minyo ba yung Jeffrey? Wala lay ka na mo hanuog sila, ge. Ipakita, bitaw ba, pangutan-ul ka yung asa ka ng adlawa? Among ipatay. Ano sa kung asa ka ng adlawa, pangutan-ul ka man magkuan mo ikaw nagpatay. Gihulagway ni Police Superintendent Marlo Conag nga case closed na human masikop ang managsuon. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.